Uga ang kuan eh. Ugang kwantis ba? Saan sa ta? Masa sa tao boy, dapat inita. Tumong kayong adlaw ba? Kani pag ini mga inita. Di pa man yung init kaysa rin, kana yung naging panahon nga init yung kayo. Grabe kayo ba? Lagitik ba? Gini, hangin eh. Ha? Ako sa adlaw, wala ito, skig na eh. Ha? Daot lagi? Ngorway lami? Wala lagi lami, naglakuha medyo lang siya pa yun. Tangkong sir, gamot ba? Gamot tangkong. Para sa tao, okay. Katuson hasula to sa mga sakong bigyan mo naman ipapel eh. Go kada. Kulit papel. Oh, okay, mabasa mo ayo manumo eh. Ari tas masa, di ba to madaling kakuan? Dito nga rin dili nani eh. Bao tag kuha. Nani lang okay lang inani. Katiha rin. Kita nih magkabot tas tunga nih, balik. Pilay pang hataw ron nila sa kalibo. Action. Upay mo kuno ng dugo. Okay, kaling ko na siya. Yan ang karabuan ng pikas. Yan lagi di para sa una. 200 pikas. Naabot diwas na sa eleksyon, 200 na pagyud. Lorina. Ang gawa. Ang Lorina. 200 mo ka o mil mo bugas. Tayo lagi atong diha lagi nga kibaw gyud atong lang ay giso gyud ang asawan jul ba nga sa kalibo to. Ang naabot lagi diha lagi to 200 na pero liwas na sa eleksyon. Ngano panguhaan to nila? Ay gikuan na rin ko ani. Data. Hindi ka nang yaya nila ni Dili Lorina ka nang Marina. Siguro. Tayo. Kanang yaya sa mga anak yung sila no ba? Agoy. Singan ng Kanang idaran na gina. dagong na. Oh, mao na nagdasa una diri. Dagong na. Talo lagi 200 rin na abot. Dito to niya. Oo, panghaan to.
Kupras do. Kaya ba mga tag 200 tong tag 1,000 ang soda to. Sobre. Kaya nagsoda tong mga sobre ha, mga kata iso ni Janin sila, may gagawin Janin. Itos bukid, pero ta bantas Janin. Tahu na lagi ato. Kung kurang ta. Bulsar. Ibaw naman ko sila nga mag-field this jewel ko. Ato. Sulit siya may madaog. Padaog naman sa itong soong ay. Ibaw may nagsurya ha. Di pa na mapadayon yung project. Dako na still isyo. Dako sira na din. Higa ko niya ang kwarta diya. Ang kwarta rin, pila ko nabunuhay. Oo. Pila ko na kapag yung truck, 20 ka po. Dito. Ya, tagpilang truck ka na kada yabot. Pero po di ko nang gantak ng jewel ko na 20 ka po, inutang na niya. Kasi na maggamit sa bukid na eh. Jewel kinyo. Inong. Nga upantas bakit. So ginawa ko bakit. Abot na niya ang tasdap. Yan ang pano mong jewel ka. Ukon. Pano mong bakit pantat. Akong lamas ang panong kuan. Bugas ba kano ba? Inom. Ito gam na namo. Kinamot ram kayo. Sama tayo ang asawa kana sa IK. Kaya kusuka mo ka bakya na. Kanang manghod kana si Generous. Tuksan pa magibukog. Kauna bisa ka bakis mo ba kanang kampra. Oo, nangako ang nalisay rin. Oh, nasba, nari ugat, nas pa. Para rin kalana. Lapuan dia buluton. Di gud ang di man nalisay man kalana gana. Ang kana mang yang duga sa iyang aping. Gatas na. Ay gatas ba oh. Yan na, isa pa magkuan. Mabimpyo. Oh, Bakit pa man sipitan ka pa na bisa nang lubot. Na maaga pa man di bonnet mo di makita yang kanang kuan yang duga. Ang gatas. Ano man tubigan pat yun. Oo, ganun pa. Kung ano yung duga is tubig. Oh, madala tubig. Diba? Ay kana lagi baki lagi maglalaway lagi nang ano pa ah. Pinabuhi pa? Ano ka pa buhi pa. Sipitan naman ka pa niya. Among abiso ng lubot. Ang angon ng pa. Ano ko nang baki sa kampren. Kaluto lagi basta surrender. Tuloy na dakitila na. Di na terus baki nga bati ang unod sa bukog. Brakahos. Maglini ng unod. Taonan. Ay, taonan. Ito sila eh, ito panang badang, hangit takbong dito. Takbong kahoy. Lamig ba na kubuhon? Oh, tunoon, pwede rin nagkamong ganyan. Tuwaon. Tambal rin mo na subak. Kaulan ni mong kuan, kaulan ni mong yung laway-laway. Yan, mga ano na, lapaan sa siya na. Tuwaon. Ay, naghalang ito sa norte na, ito burbon, ito kuan ba, dito dito. Ano, padong burbon. May daghan na dyan. Nang sa ni daghan sa tuwa sa una, ano? Nihit, mga matay na sa sulat kay Elit. Ano ko sa una, makadabay ako, ano? Mga hog na siya ito, matay mo na. Oo. Kinala, ano, isa sa kahoy, ibubong. Kaboro na sa kahoy. Hindi, alam ko lidio, daghan dyan na dito. Ito no? Mga asang-isang iba. Agas na ang gulo. Agas na. Hindi ka ulit ang nutbrush di ako. Huwag ko si Manang hindi manutbrush eh. Kaduhay sa kadang nutbrush. Uy, agas. Diso ang tumay. Ano? Tumay na oh. Dili ang tumay yun. Dili ka na ito. Iya, makanya bay.
Ay, tiwas amig ko ana. Tiwas amig masa.